Gawa sa mga national officials ug ubang personalities kinsa misaksi sa pagbuhi sa mga bihag sa rebelding New People's Army didto sa Agusan del Norte, usa ka personalidad ang nakadapit sa pagtagad sa mga sakop sa media, ilabi na sa taga Davao City. Si Jun Tariman adunay detalye. Sentro sa tareksawong kalihukan sa usa ka komunidad dito sa Kitsaraw, Agusan del Norte niadtong Martes ang upat ka pulis ka bihag sa mga rebelde. Starring sab ang mga national officials o mga local officials kinsa mao'y midawat sa mga bihag gikan sa mga kadakuan sa Northeastern Mindanao Regional Command sa NPA. Kining maong opisyal sa NPA nakakuha sa pagtagad sa mga sakop sa media tungod kay tataw nga edukado kini. This document officially releases the 4 prisoners of war under the custody of the New People's Army. Thank you very much. Sa interview sa national media, gipaila-ila ning mga opisyal sa NDF-NPA nga siya si Kawakin. Apan alang sa mga sakop sa media sa Davao City ug sa mga Davaoenyo, siya mao ang prominenteng si Alvin Loque, ang kanhi Secretary General sa Bayan Muna sa Davao City, niadtong sayong bahin sa tuig 2000. Niadtong 2001, nagpapili si Alvin Loque isip konsehal ubos sa hugpong sa taong lungsod ni Mayor Rodrigo Duterte, apan wala kadaog. Nianang 2002, usa si Alvin Loque sa gipasakado kasong rebellion sa 73rd Infantry Battalion, ubos kaniadto ni kanhi Brigadier General Eduardo del Rosario. Misibat sa Davao City si Loque niadtong 2002, dihang napagawasan siya og warrant of arrest. Sa usa ka press conference sa founding anniversary sa CPP niadtong December 2009, nakita si Loque uban sa mga kadikuan sa CPP-NDF. Paglabay sa pipila ka adlaw may pagawas og pamahayag si Loque nga nagkumpirma siyang pagpasakop sa NPA. Gihimo niyang rason ang gingong pagpanggukod sa militar kaniya dito sa Davao. Apan alang sa anti-communist group ANAD, naanda na kining excuse kung palusot sa mga magpasakop sa rebelding kalihukan. Matod sa ANAD, daanang gipasanginlan si Loque nga misuporta sa NPA. Nakita siya natong 2009 nga nang hatag og cellphone sa mga rebelde. Sa aking pakikukabildo, kaniadto kang Loque dito sa Davao City, ako mahalagway si Loque nga may pagkahinhin o binabay. Gawas nini may gidakon kini uban ang timbang nga 230 pounds o gitaskon nga 5'10". Butang nga gihimong basihan sa iya mga supporters nga dili kini makahimo sa kalihukan sa mga rebelde. Apan matod sa militar, taktik kini ni Loque aron dili kadudahan nga usa ka rebelde. Daanang giila si Loque sa militar nga mao si Calvenos. Karon migamay na ang lawas ni Loque samtang aktibo na siya sa kabukiran uban ang mga rebelde. Si Loque graduado sa Ateneo de Davao, din siya nagpasakop sa 8 League of Filipino Students. Nagtudo kini sa Assumption School of Davao samtang sa samang higayon gipasanginlan nga usa ka rebelde. Jun Tariman reporting.